Mga kapuso, kakuhaan natog inspirasyon ang storya sa atong guest karong buntaga tungod gawas sa naghimo sila og grupo nga nakapausa sa mga motorcycle riders sa rehiyon. Gahimo sab sila og nagkadaiyang charitable deeds nga nakatabang sa mga kabus ug nanginahanglan. Atong sayron ang ilang hashtag spread kindness. Kauban ang former president sa Northern Mindanao Riders Club Alliance nga si Sir Boyen Borja. Sir Boyen, maayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Sir Cyril, may buntag tad kanimo no. Okay ra ko sir o may buntag sa tanan nga naglantaw karon. Sir, unang-una no, unsa ba kining grupo ninyo nga Northern Mindanao Riders Club Alliance? Unsa ang storya niini ug paunsa kini nagsugod? Sa larangan sa mga riders, no we know that if riders lang ka suroy-suroy or else ug ka mo adto mao ra mo gina ang trabaho, pero kami nagkasinabot may upat ni ka club na ningkamot mi nga gusto na mo ilahi ang larangan sa mga riders. So that's why nga gatukod mi aning NMRC Northern Mindanao Riders Club Alliance nga nagmeeting ming upat ka club nga which is maghimo tag alliance nga mag-usa tang upat ug magbuhat kita og serbisyo sa katawan. Nindot kay sir, kay gawas ka nagkahiusa mo buot sa DI ninyo nga makatabang sa mga tawo. Pero sir, katong ga-rides pa lang mo, asa-asa na pud ba mo nga mga lugar nga nakaadto? So kami sir no, ako isip akong isa ka riders no, ako ka Mindanao Looper. No, tibok Mindanao na tuyok na nako sa rides lang. No, mga kalihukan uban sa pag-adto sa mga lugar nga among wala pa sukad na adtuan, amo nang gisulayan og pag-adto sa before na mo ni nga natukod nga alliance. Last April 1, 2, 3 and 4 3 mega riders among gituyok ang tibok Mindanao ato lang last Holy Week. So kaloy sa Dios na malampuson among pagbiyahe ubanan sa among mga pag-ampo lang pud ato nga time no. Grabe si Sir Boyen, tibok Mindanao na diay ang natuyok. Pero sir, sa pag-rides ninyo o pag-explore sa kaanindot sa Mindanao, naasab mo'y mga charitable deeds nga ginahimo kuno. Unsa ba ni sir og ngano ninyo ni gisugdan? Yes, og charity lang ang hisgutan sir no. So mao mo gud ni akong goal nga isip usa ka founder nagtukod ko aning Northern Mindanao Riders Club Alliance. Gibuhat nako isip usa kini ka alliance nga makatabang sa mga kabus. Pobre man ta pero og mag-uban ta daghan kita matabangan. So ang among mga natabangan ang mga eskwelahan sa Misamis Oriental, amo na silang kasagaran na tagaan na namo nagprinter from El Salvador to saan from Tinagpuluan dito sa Talakag, amo na silang gipantagaag printer katong mga eskwelahan na naglisod sila og kuan sa printer, labi na karon nga ang atong mga estudyante nagsalig lang sa module. So dito na ko gi-focus sa mga lumad na mong gipantabangan. Labi na sa NMRC Bukidnon, sila ang usog kayo pagtabang sa mga lumad. Nasa tay mga gipangbalayan no, kato among gipang tukuran og balay kay luoy sad kayo. Pero sir, ahapod ba mo gakuha og budget sa inyong mga proyekto? Na-orient na nako ang mga club nga mosulod. Nag-ingon ako kanila, nagtapok kita kay para kita daghan matabangan. Kay isip og kita lang magsulo magtabang maglisod gid kita tabang og atong tabangan usa ka pamilya kita lang solo. So that's why karon sa among kadaghan sir, bisag unsa kagamay among matagan, among hatagan ug amo nang tapoko na among ihatag sir, diha na mo makita og inana kadaghan among mahatag. Mo na amo na nang gisample sir no sa among mga charity. Siguro akong mga riders karon from Cagayan de Oro almost 1,000 plus. So og ipadala na ko sila og 1 ka kilo nga bugas ug ako nang tipunon 1,000 pud ka bugas among mahatag sa kabus o inana sir. Charity gid ay sir ang inyong ginahimo kay gikan gayud mismo sa inyong kaugalingong bulsa ang inyuhang pondo. Pero sir, diyang makahatag mo no, unsa pod ba ang inyong gagabation nga nakahatag mo og tabang ngadto sa itong mga kaigsuonan nga nanginahanglan? Mali pa yun sir no. Bisag ako isip ila presidente usahay makahilak ko after nako makatabang makita nako ang isa ka pamilya nga nakatagamtam na sila service na lang pagkaon sa spaghetti, nakasulay na sila kaon sa fried chicken no. Mismo ako dako na kay nang kalipay makita nako ang pamilya nga natulog lang sa gamay nga barong-barong apan sa among dakong tabang. Nakita din ako dito ang ilang tarong tuluganan, makakaon sila tarong, dili sila maulanan, dili sila mainitan.
grabe among kalipay sir, sangko sa langit gyapon among kalipay sir mga riders sir. Daghang salamat sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Sir Boyen, ug panghinaot namo sir nga mas mudaghan pa ang mga susama ninyo nga mga riders nga ga-ride for a cause. RS or Ride Safe mo kanunay sir. Thank you kay sir. No, thank you. So daghan pong salamat sir Cyril og RS sa tanan nga ng lantaw karon. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.